especially the father, are so busy. And even mothers na ka-work karon, sometimes we believe the millennial karon medyo exposed kayo even in the house na especially ning atong mga gadget. And I think the problem sa sitwasyon karon ang time management nato. Sometimes tungod sa kabisi sa panginahanglan murag dili nato matagad pud ato mga anak. Kay kung wala pud sila time, wala kay time sa ilaha, murag maglisod pud ka even sa pag-communicate, di ba ma'am? And I believe the problem karon is tanan ni siya, time management, financial management, kanang communication management, ang even ang commitment nato as a father or mother sa family, medyo dili na ma-manage. Og ang problema ana kung unsaon nato siya pagbahig in 24 hours, di ata medyo nakikakulangan tanan sa pagdisiplina. Kay kung wala tay time, so siyempre di nato makita kung saan lang gipambuhat. So busy man ta sa trabaho, although kinahanglan nato magtrabaho, like panginahanglan man nato na sa matag adlaw resources nato para sa pag-eskwela nila.